Okay, so maayong pagtan-aw mga kaigsuonan. Welcome na usab diri sa atong YouTube channel. O dugay-dugay nga higayon nga diin karon pa ta nakabalik sa atong paabot og mga content. Well, ang ato alang una-unaon nga gihatagan ta sa Ginoo og laing kahigayonan aron nga atoan ni siya nga buhaton og karon makapadayag na usab kita sa pulong sa Dios. Og ang atong topic karon mga kaigsunan is all about unsa gyud ang tinuod nga mga sitwasyon sa dili pa gyud moabot ang rapture, no? Nga bayawon ang mga Kristohanon o mga katawhan sa tung buhi nga Dios. Atong susihon karon ang Biblia. Let's straight to the point sa gingon sa pulong sa Dios. Diri sa Mateo 24 versikulo 29 ngadto sa versikulo 31. Mo nitong tutukan karon, dili na ta mo gamit og lain nga mga reference sa Bible. Kini lang atong tutukan nga bahin sa Mateo 24. Unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong mga adlaw, mungit-ngit ang adlaw ug dili na modan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tawo nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Unya mutingog ang dakong trumpeta ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. So again, mao ni itong tutukan karon ug di na ta mo gamit og lain nga reference kay kini siya nga bahin makita nato diri nga gihan-ay na ni siya sa Ginoo daan sa iyang pagsulti niini ug makita na nato ang event dinhi. Ang senaryo o ang tinuod nga panghitabo sa dili pamabot ang rapture o pagbayaw sa mga katawhan sa Dios. Kita kana nga mga nagtuo kang Kristo. Naunsa man gyud kay makita nato sa ubang mga makita nato sa mga salida, Christian movies like that. So, atong makita nga medyo linaw ra ang panahon. But kung arita sa Bible, naatay makita nga lahi ra gyud sa maong mga movie nga ato nga nakita. Tungod kay giingon man diri nga doon na gyud mga panghitabo. So kumbaga dili basta-basta kay dunay gitawag og mega event sa tibuok kalibutan nga nakatutok gyud ang tanan. That's why naay mga bahin sa Biblia nga naghisgot nga sa pagbalik o sa maong higayon, sa maong umaabot na gyud o pila ka segundo na lang sa dili pa ang rapture o pila ka oras na lang sa dili pa ang rapture. Dili ta ka-expect nga mahitabo din na siya because adunay mga kagahom, mga kaguliyang o dili basta-basta nga mga paghitabo. And sa diha nga mahitabo na siya, gani makita nato diri mungit-ngit ang adlaw, dili na modan-ag ang bulan, paguman manghilak ang tanang banay sa tanang bahin sa kalibutan. And diha pa mo appear ang timaan sa anak sa tao. And diha sa ubos, diha nato makita ang hitabo nga mo rapture na. So daghan magong mga madungog nato karon nga nagpatuo nga anak ko nung adlaw o ining bulana daw sa September na ako nay mahitabo nga rapture. So dili ta basta-basta mutuo ana mga kaigsunan kay basig masalaag ta unya madala hinuon ta sa mga pagtulunan sa mga mini nga mga magtutudlo. So I hope nga nakahatag kini kanimong pagtulunan og paki-like niini nga video o niya kung mahimo maka-subscribe ka aron ma-update ka sa dugang panato nga mga video.